Ano ba ginawa ko sa'yo? Minahal naman kita. Sus, mas maging natay partner no ta kay ma-practice ta ba kay mag-artista na ba ko? Mas magi to ma-practice ta nga natay partner ba nya. Masagpaon ako. Practice makes perfect unta kay nindot ba tong actual na gid kay karon ako mag-practice ko ako rang usa nya. Wala ko'y partner, di ba? Di ko magkatunan ni kay ako rang usa magsastorya mas magi tong naiatubang nako kay murag maserious sad ko ba nya. Matarong sad ako nya. Pag-practice, ma-perfect na nako. Mangita siguro kong partner. Kuan ra ba og mara ba? Artista na ba ta? Pangitao to si kuan. Ogoy! Uy guys! May ginaa ka? Gamit kay kadribuang nga ka. Di ba ni-apply mga artista? Nya dawat ka. Dawat kay ko. May kita mo acting. Kamay na mo acting mga bungguhanon by nurse. Tagaan kong script gani kay praktisan sa kuha nya. Wa mo kay partner. Nya, pwede ka? Guys, nya usab akong baton. Sus, sayon ra kay mong buhaton. Magbarog ra ka kay ako maning basahon ng script nya. Ikaw magbarog ra ka. Sige, sige. Bali ako si kanang kuan Cordapio. Ikaw man si Kuandre Marites. Nasa ko linya. Magbarog ra ka diha. Nya ako Di ko sulti. Dili, basahon ra man ko ni. Ang Sige, script. sige. Magsugod ta. Tarong acting ha. Sige. Ano bang ginawa ko sa'yo? Minahal naman kita. Okay. Sa anong isang pamang ko nimo? Ang script. Mo may script nimo. Ay kabuang mo pag Mo man akong gikuan. Ikaw magbarog naman ka. Mo man akong mag-gina na batik ka. Nyaman na. Ha. Wala pa kay wa pa man tuma-timing. Balikon na to kay kailangan ra bagay perfect ko no kay ikaugma karon naman ikaugma shooting ra ba. Basta makasildo ka libre ko. May problema na kay dako maganing sildo. Ibisi CBN na. Ibisi CBN. Katong gikuan sa kuan. Katong. Katong. Sige balik ta. So, wa may director, ako yung mag-director. So, diri ka, ari ka napita. Nagtrituan ako, muso dayon ka. So, dayon ko. Okay mo, basa man ko sa script. Sige, sabot ko. Yo may director gud. Sige. Yeah. 3 2 1 action. Gusto isang pamang ko nito mo kay linya. Wala sayop. Sayop. Sakit-sakit ra ba na kong ulo. Magbasa pa mdi kog script. Sige. Sorry. Balik taon no. Balik taon no. Agi ara ka napita. Ge. Animal biyan eh. Nagtrituan ako, pasingsa jud kay bago para bata nagkuan ra pag-artista gi. 3 2 1 action. Ano ba ginawa ko sa iyo? Minahal naman kita. Uy. Anong nilihay man ka? Inaya lang siguro ay sakit-sakit na mo ulo. Ora bang mo nakabutang script dili ka mo lihay kay sagpaon ra ba jud Ikaw ka? ko mag-artista, ikaw may mag-artista. Ikaw ba kabugo gini mo? Ikaw ba mag-memorize ka sa utok ayaw pagbasa sa script? Ikaw ugma magana ko ugma oh. Dapat memorize sa imong utok. Sakto gid bitaw kay dili ba kuno paguniton bitaw kuno kuan na dito sa pag-artista. Saguha man kanimo imong linya. Oh, saguha man kayo nako. Sige para mahuman ta. Sige, balik ta. Para. Sige, trituan ako soda. Okay, warmo ni sektor. Okay. 3 2 1 action. Ano bang ginawa ko sa iyo? Minahal naman kita. Di na siguro ko eh. Ano man? Nanonood naman ka. Sakto na guro to guys. May na ka acting guys, di na ko. Pero napa mo ko ilang script sa ubos? Nagapon. Napa ko ilang script sa ubos dinli na tika sagpaon. Hindi na ko nimo sagpaon. Oh, sumbag na lang. Bako lang tikane. Ay mala na lang po di po ko. Ayaw. Uy, tabangin ko ba? Kaya ba kay sweldo ra ba? Siminggoy na lang, siminggoy. Dinagi ka? Oh, sige. Blurred ako pa na tao. Sige. Siminggoy na lang oy. Bala. Siminggoy. Uy, dili na jud ka? Nanin grabe Siminggoy. ra. Ako ra ba kayo ni Robert kuan ba? Lagi ko. Minggoy, may kinaa ka? Kinahang lagi na ko partner sa kuang script kay kini si Rito di man kiba mo acting eh. Sa mga buang na. Kamo lang. May kinaka kaming girls. May gig Adto na ko ay buang mo dito ko. Ngano mo di kiba mo acting ni kana Minggoy kay kuang ikayo sa acting ni bata. Unya. Unsa man kun ako kay katabang diha? Di, nang-apply ko pagka-artista ba niya, gatagan kong script aron nagkaugma kay practice ako kung kamao na ba jud ko. Ako gimpa kanang ko anon jud ganang practice gyud ako ba kay aron nagkaugma. Sakto na kayo niya. Unya. Kailangan ako partner kay di man makayo ako rang usa. Kaya may kinaa ka kay ikaw igor ka magbarog na ba niya. Magbasa ra kong script. Magbarog ka re? Oh, magbarog na ka.
Kay si Ritoy kani akong gitawag, di man ka mao acting god. Igor ang ta magbarog. Sayo na kay ning script pa jud. Saman. Oy, suway na ko. Sige sige. Magbasa kog script niya ikaw bro. Magbarog na ka diha. Sige, sige. Sige sige. Magsunod ta. Sinungaling ka pala. Ikaw pala ang nagnakaw sa kayamanan namin. Ang bagay sa'yo. Ito. Sa good bro. Wala man tingag usa ka nang suntok mong kunin mo. Oo, may nakabutang sa script. Alangan magbutbutan diri nga mao may gibutang. Wa man ka magsulti nga. Sus, wala man sa Script kam. man dito imong Wala. gi. Wala man sa kamangutana sa kuwagod. Ditso nun ta. Sige sige. Dito, Balik ta, balik ta. shooting, Balik ta kay wa matay men ako. Shooting na dai ni. Shooting na ni. Gusto buanga. Wa ko kiba nang suntok kung kunin mo. Sus, pasensya jud kay mao jud gibutang sa script. Oh, mao gibutang diri oh. Oh, sugtukon jud. Di ka angay nga kanang maglihok ka kay magbarog naman jud ka. Unya bro. Dili ko pwede ka lihay ana. Di jud bro eh. Kay nakabutang man jud diri sa script bro nga kailangan jud dili ka mulihay. Ikaw ba klaro ani? Bawaan pa lang. May pawala ko musugot. Mao na tong lakaw ritoy di ay. Bunog na dito. Sama kami ngoy mura bukag di amigo eh katong gid si Ritoy. Di man gito kiba mo acting. Ikaw kay sakto-sakto gid mo acting. May kay ka acting gid. May jud kay mo acting. Huh? Mo gani, mabito to. Magi-feel kita May ko acting? May mo acting Ritoy dito kay ba like bakit dito to kuno. Sige, balik ta, balik ta. Sige. Sinungaling ka pala. Ikaw pala nagnakaw sa kayamanan namin. Ang bagay sa'yo ito. Sa good bro. Shooter man kanay nganong tinudan na man imuha. Tinuwang naman niya sa kita kayo. Ay ta jud ay mahita mo acting. Oy kay sakto jud kayo. Madala jud ya expression nimo ba? Nya, mana? Sakto na to ha kayo. Matop ka kung baka magtugway pa ko. Kini Minggoy, last na gid ning script pa nako. Last na gid ni kay nakuan magaganda sayo pagkagamay ato balikon. Ba? Oh, alik last na ni Minggoy. Sige, sige. Dali. Last na ha? Oh, last na ni. Ay pagluya diha kay dako kani sweldo. Sige ha, ato balikon na. Last na jud ni. Okay. 3, 2, 1, action. Sinungaling ka pala. Ikaw pala nagnakaw sa kayamanan namin. Ang bagay sa'yo, ito. Din ako! Bro! Wala sa script na nga kanang makabawas ko, bro! Ay, naaman Minggoy. Ay, salamat! Makabawas na dyan ko! Pero, ikaparto pa.